Guys, good morning. Magluto ko karog sudan. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Flex na ako akong kuan ang mga bag nga. Kung ipang display kani kay kuan man katong taga Cebu si Sir. Kung kani kay Mami Angela. Laag tabay kani siya. Kay kini kay Ma'am Christy Taban niya kay Mami Angela. Kani din kay Mami Mimay. Big shout out day no. Ayan mo, baba na ko sa lutuon guys ay kaning patula din. Bato o kanira siya. Ngay ahos o oil at saka tuyo. Magic sarap kana ra. Gipak. Init pa na ko ang kanundaan. Ayan ako magluto sa gulay. Manghugas na ko kalaha o pinggan. Langga, nice kay among tempo diri sa among panahon. Barangay Mukas, Kulambugan, Lano del Norte. Good morning everyone. Dura ang kuha ni Mami Mimay ay. Ang solar ni Mami Mimay oh, kana. Isa, duha. Itong solar ni Mami Mimay. Thank you Mami Mimay. Kuaning kuan nun sliceon ang patula. We shout out ni Dexter ha. Hi Dex, good morning. Kuan siya. Ang hawa sa kong live kay kuno na overheat ko niyang cellphone. Natingala ko niya taon-taon ning balhin mo na iglaing live. No, mahimuot ko niya eh. Nya, mubalik sa akong live. Ingon na po ko nga hala nagdex. Ako ang cellphone kay na overhead. By the way, salamat kay Dex ha. Nailatip ka. Magulay-gulay sa taron Dex. Darang tungkuan on. Baka naman tihik man yung magic sarap eh. Pero bang mahala tag 5. Dapat kasi sa mga vlogger mo sponsor pag sila mga magic sarap no. Tihik man na sila dapat man lang kuan nun. Gi-vlogan ni no, dapat mo sponsor pag sila with Charles. Dugay lagi mo magpanit ay. Ana, ako nang slice on. Ay, nami po ni siya kaning kanila limutangan og tinapa pero karon magic sarap ra itong ibutang guys. Diba mga vegetarian mga kaitakaron. I don't need to try. Shout out ni Sir Benson Taubin. Hi Sir Benson. I miss you. Kaya yan logic dira sa Davao. Kabalo ko nga mga aon sila sa ani nga gulay. Diba? So magluto na ta. Para bongga ang event. Oy, kita-kits na dira San Carlos City karong January. Ay, December din. January is Cebu. With Camille Hard and Reef Real. Update lang ha, mag-update lang tayo. Hindi na guys ay
Ako lang ilunod ang mantika. Depende niyo kung sa inyong gamiton. Charet. Medyo kuan na siya, medyo saka yung yung batong. Yan, may ulbo-ulbo pa. Ako nang ihagbong ang batong ha. Hi Dexter, shout out kay Dexter. Dex, mukhaon ka ni Dex. Mukhaon ka ni Dex. Ano kini Dex? Mukhaon ka ni Dex. Tubag dira Dex, oy. Mukhaon ba ka ani kay magluto ta ni Dex? Shout out ni Kulit Carla no, sa magyaw-yaw sa akong live. Wa siya pasudla sa live. Bagulbol. Alangan jud dili jud kasulod gabi ipang akong live is kung naay mag-guest. Pating batian, di jud makasulod. Nakakunik sila and vocal na siya. Taray guys, diba? Tapos tak pa natin ng mga ilang minuto. Pagod, tangan ako sa toyo. Yan, ilunod na ko ang kuan kanihala. Kakapoy po rin wala kay cameraman, no? It's very hard. So, rest. Nagpula-pula siya. Wala siya upuan. Tubig. Charing. O, diba na? Kaya para na isabaw gamay. Para. Shout out Day Magic Sarap, ha? Every time na magluluto ako, Day, Magic Sarap yung niluto ko. Nilagay ko, Day. O, yan. So, ready to serve na to. Sobrang sarap na to, Day. Ginukunin nyo, Day. Bawal sa mga maarty, Day. Luto na. O, diba? Kain na tayo. Kain. Dex. Luto na, Dex. Ako ang nagluto dira, ha? Wala nang iba pa. Magaling ako magluto, Dex. Pwede mo na ako, Kaon na ta guys. Paano di $100? Kaon. Oh, hi, shout out din ko ani. Tatay friend mi niya katong nataga Samal. Nga TikToker. Katong moingon siya ba nga kaon. Di ba? Dali ra mo kay magluto. Basta ka dili ka arte. Uy, Ginoo ko kada sayon basta na alay mga gulay. Init lang jud kaayo ang kuan guys, ang kaning kanon kay giinit man gud ni nako. While initon ang kanon na Ginoo, tabang yun. Pagka kuan na yun, pagka inita. Toyo ra og Magic Sarap. Pero kaning inani nga patula, inani kung magluto po ka na po'y isa ani nga lutoon, puro na po siya tinapa imong ibutang. Karon kay Magic Sarap maniog batong. Tambal sa mga kananggipang arthritis dira, lami kini siya no.
Naman untay manok diri pero di pa mo makaon o nalawa. Mukalit siya og dasmag. Dex ka una Dex, di ka magmahis akong luto Dex. Very delicious. Very yummy pa kayo. Ang nagdalag kahumot kaning kuan. Patola. Mamahaw te. Tuwag dagat te, ah. Yes, very healthy guys, ha. Guys, thank you. Maraming salamat. Yan. Shout out day ko sa iyahan no nga. Although, bisag wala na siya sa kuha karon. Sobrang love ko pa rin siya. Hindi ko siya makakalimutan, ha? And then, big shout out kay Sir Vincent. Kasi tandaan mo yan, ingatan mo yung sarili mo, ha?